Salamat, AWO o VN, sa inyong mensahe sa awit na atong nadunggan niini nga kagabhion nga makapamalandong kita sa mensahe sa mga ng hangtod unya ang mensahe. So may gabi sa tanan kang Pastor Sam, kang Sir Alex Aguirre sa Pasay, kang Architect Arnold Villacampa, kay John Michael, kang Shirley Donavi diha sa Quezon City. No? Sa uban nato ng mga kagalaan diha sa mga Bisaya nga naa sa laing-laing mga lugar karon. Kang Chirel Valdivieso. Okay, mayong gabi kaninyong tanan nga gihatod gyud kita sa Ginoo sa mao nga mga oras ug mga panahon. Mao ni ang mga manifestation nga giingon diha na settling into the truth, no? Kita dunay desisyon nga musettle ta ngadto sa kamatuoran. So atong i-comfort ang atong kaugalingon sa realidad nga ginasilyuhan ta sa Ginoo. Ang pagsilyo sa Ginoo sa iyang makatawhan dili na ingon aron makit-an ta nga perpekto sa uban.
Dili na igsuon. Kay walay mabasa, wala sa nagitugot sa Biblia nga kita makakita ta sa perpekto nga tao. Mo bitaw nga si Kristo lang gyud ang atong tan-awon. So sa atong mga kaparintihan, no? Kay agaw Jethro kang John Michael Dario ang missionary na to, no? Agaw si nagtan-aw sad si architect Arnel Villacampa, no? Ang atong mga 1,000 missionary kay dinhi sa Baljo kay Sister Rogen Bulutano ug sa iyang panimalay. Sa ako regards ko ni Maymay diha kauban sa inyong mga kabataan, no? Kay Gladys Villacampa ug sa mga bata, mag-aampo ta nga tagaan patag panahon nga doon na patay panahon nga magkausa, no? Sa circumstansya, sa movement, no? Movement nga unexpected sa humanity, pero expected na ni nato ingon nga mga katawhan sa Ginoo, no? Kanang word nga mga restrictive na nga mga movement na that will lead us nga muhatod nato sa realization ba nga this world is not really our home. We have to move forward, no? Sama sa atong pag-move forward karon nga misulod ta niini nga mis ako nasayod nga naamoy daghang mga appointment, pero atong gipili ang pagtubo, pag-eksperyensya sa pagtubo diha sa kahibalo sa Ginoo. Ngani sa atong mga higala nga dili sila mga Adventist, nga sila pay mauna sama ni Sir Elias Baladhay nga naa sa Makati City, no? Diha kay Gregorio Tabora, kay Attorney Benji Abejero, sa atong igsuon nga si Glenn Familiar nga taga Romlon. Siguro makaintindi ni sila og mga Tagalog o Bisaya nga presentasyon. So magtugyan ta karon sa Ginoo sa atong pagtuon pinaagi sa pagkampo. Great God loving Father, nini mga orasa kami usab magatugyan sa imong trono nga among dawat ang imong panalangin, ang among pagsabot nga uyon sa imong kabubuton. Thou art the God who arranged everything. In Jesus' mighty name we pray. Amen. So, ang atong tanawon karon, atong na nakita sa miaging gabi, no, ang movement, no? Ang movement sa kalibutan nga nasulat sa Biblia, no? Na very clear ba? No, wala gyud gibilin ang Ginoo nga makabutang og espasyo sa duda. No, literally and symbolically. Na the same time, the same context. So diha nato makita ang movement. Kita nato ang movement sa kalibutan, ang movement sa institution, o ang mga movement, no, sa mga importanteng mga tao nga may kabahin nga napurma o nakahimo og impluensya sa atong generations. By the way, ang formation, no, nga niya atong tema karong giuluhan siya global human formation, spiritual ug social. So gipurma ang atong humanity, ang atong spiritualidad ug ang social. Now ang pagpurma sa atong humanity, no, kay mo man ay pinaka centerpiece na siya sa movement sa Great Controversy. So kanang movement sa Great Controversy, diha nato makita, no, kung ang kalihukan mipurma siya paingon ba ngadto sa pagsunod sa instruksyon sa Ginoo o pagpurma pinaagi sa tawhanon nga mga programa. So mo na atong tanawon. So atong nakita sa miaging gabi nga sukad pa sa pagsugod nato sa radical reconnections nga ang platform sa katapusan nga mensahe ni Kristo nga mahimong basis sa revival and reformation, mahimong basis, the ground, the basis para sa pagsilyo sa iyang katawan, nga siya gyud mismo ang niguwa sa iyang baba, ang pag-ingon nga instruction niya, prescription. Mao nang the river, the mount, and the island, mao ni ang kabubuton sa amahan, pinaagi kang Kristo
para kanato aron mabalik kita ngadto sa imahe sa atong Amahan. Imago Dei, in the image of God. So nini kagabhion, atong napamalandong sa kagabi nga klaro na gyud na siya ang lingwahe. When you shall therefore shall see. Nga napagin niya, stand in the holy place. Nga plaster gyud sa Ginoo nga spoken o by Daniel the prophet. So niadto ta kay Daniel o niadtong nakita nga kanang abomination of desolation, any movement either by a person or institution nga mupawala sa elemento sa liho sa restoration ni Kristo, mo abominate, mo desolate. So doon ay duha ka punto nga dapat atong gunitan diha. Kay ang story of redemption nga ginatutukan sa kaaway nga ang sanctuaryo nga gi-insert, atong gisgutan gi-insert diha. Kay ang sanctuaryo mo nay modelo sa judgment. So ang sanctuaryo, ang simple nga trabahoon sa yawa, either iya na siyang i-desolate, sa pinaagi nga iya nang i-empty or iya nang i-abominate o i-desolate, pinaagi sa pagsagol sa mga butang, pagsagol sa mga activities. Palanglitan ba? Basahon nimo ang great controversy, no? Nga na destruction of Jerusalem. Usa may purpose sa Roman Empire niadtong panahon na. Gisugo lang si Siltios nga dad-an ning insignia unya iingna ang mga Hudiyo nga ibutang ni sa ilang templo, insignia sa Roman Empire. So just to place something, unya sagrado man ang ilang sanctuaryo, so dili gyud sila magpahugaw-hugaw o mga butang nga dili giingon sa Ginoo. So mo usa na siya sa paagi or either i-empty niya ang sanctuaryo. Mo na siya daghang mga pamaagi, no? Pero kanang duha mo na crucial igsoon sa atong generation. Okay? So ang final touches nga atong natun-an sa miaging gabi nga parehas ra gyud na siya. Matthew 24:14 o Daniel 11:44, the mountain and the river. So plastado gyud na sa Ginoo. Siya ay nagplastar. No na siya ka importante nga kalimtan na lang ninyo ng ubang mensahe nga basta importante magunitan nimo ang last instruction. Niya verse 15, when you therefore shall see, niya nga mutindog siya sa holy place. Niya giparisan siya na sa river. Sa river nagingon ang Daniel 11:45, and he shall plant the tabernacle of his palace. Dinhi literal o symbolikal ang gigamit nga lingwahe, religious gyud siya. And he shall plant the tabernacle of his palace. So it talk about tabernacle of his palace. It talks about religious forms, no, mga religious program or activities between the seas in the glorious holy mountain. Yet he shall come to his end, and none shall help him. So di mo na siyang ending. Kasi basing magtuotan nga napay sunod nga mga movement. Napay sunod nga mga movement. So you stand, everyone will see sa movement igsoon. So ang literal, ang nakanindot karon igsoon, ug atong makita ni si Kristo dinhi sa river, now the literal and symbolic application of the river and mount prescription covers the same apocalyptic dynamism of events or fulfillment. So kanang duha, river at mount, kauban ng island, nag-cover lang sila sa parihas nga apocalyptic nga dynamism nga liho sa mga katumanan igsoon. Mao bitaw na nga mo na siya nga atong isulti nga self-evident. Events are self-evident and continually active and alive. Okay? Continually active and alive. So mo na nakanindot sa pulong sa Ginoo kay mao'y lamparahan sa atong mga tiil o kahayag sa atong alagianan. So atong nakita nga in the fullness of the transgression of this post-modern world nga gidescribe sa ikaduhang Timoteo nga si Kristo sa nag-ingon, no, nga mao na ni ang kalibutan. So in the fullness of the transgression of post-modern world, two global events have changed the landscape of the battlefield. So kanang great controversy, battlefield, duha ka global events
nga nag-change sa landscape sa great controversy. Una, and the world wondered after him. Sipin mo, lahat ng presidente. O niyang ikaduha, ang impact sa iyang influensya o sa iyang mga lingwahe sa mga apostolic letter o sa iyang mga encyclical letter o sa tanan nga mga corresponding downline program from top to bottom, from the highest echelon of the government structure to the farthest, to the remotest barangay of the entire planet Earth. Mao na ang tawag nga inculturation. Kultura. Unsay kultura? Way of life nato. Gisudlan og bag-ong palisiya, bag-ong filosofiya. Mao bito na nga no ordinary achievement of the papacy. Mao na si John the Revelator mo believe gyud siya. No? Kita mo believe sa ta. Grabe jud ang pag-believe nato ani igsoon. Believe mama, nindot kayo nga pagka-arrange ang walay Biblia, wa na nato makit-in ang giingon sa closing prescription nga si Kristo gimikanaog. Walay laing pinakanindot na solusyon sa atong kinabuhi sa planet Earth igsoon. Walay lain yun. So, kini ako man gisgutan sa una pa dito sa kasisan kay Brother Alan Abarquez, dito nila ni Arian sa ilang mga sa among imbitasyon sa ila sa una. So, kini mo nang active buhi gihapon siya Brother Alan, no? Sa diha sa Davao nga uban nga atong gisharean, no? So mo ni siya ang fulfillment nga active sa atong generation. Ngani ang impluwensya o ang movement nga nagpabag-o laliman ka 2,000 years. 2,000 years na nga hatred o nya giayo lang sa usa ka movement, sa usa ka filosofiya, sa usa ka konsepto. O nya ngani gikan ni anang panahona from 2000 nya sa atong generation karon ang Time Magazine nag-ingon the new Roman Empire. Pasalamat ko ni Pastor Sam nga naghatag aning na information aning Time Magazine, the new Roman Empire. So there is now an understanding, there is now a presumption of reality. Kay Time Magazine man siya, nakita nila yun, nakita nila kung di man tanan, pero nakita nila ang prevailing condition sa planet Earth. Nga naanagyod na siya, the influence, kanang gitawag na sa Time Magazine, the global reach of Pope Francis and so on. So nindot kay na siya igsuon nga movement. Ngani kanang iyang impluwensya o ang ilang mga movement. In fact, the Protestant denominations with their World Council of Churches has long been subscribing to the movement of the papacy in the field of new spirituality through the program of Week of Prayer for Christian Unity. So atong giingon nga ang literal fulfillment sa Matthew 24:15, ang River Mountain Island, in all these aspects, doon na siya literal. Niliapat yun siya. Doon na siya symbolical fulfillment. Ang symbolical fulfillment na miyatak siya sa tanan ng mga claimant nga nag-claim nga mga Israel. Kaya kita may nag-claim nga we are the modern Israel. Di ba? Grafted. Di ba? Grafted. Halos lahat ng denominations nag-claim yun na kay gikan man sa Israel si Kristo. Unya kita karon nga mga Gentiles unya gidawat nato natay ginatawag na konsepto or belief nga we are the modern Israel. So kana nga atong konsepto ang symbolical fulfillment nga he shall plant his tabernacle, Daniel 11:45. Unya parehas na siya sa Matthew 24:15. When you therefore shall see, so makita yun mo, literal. Pero karong gabi, makita sa nato ang symbolical nga fulfillment. Nindot kaya dito. So kinahanglan gini siya, no? It is our personal consumption and then you have to share, no? So in fact, the Protestant denominations by the World Council of Churches
has long been subscribing to the movement of the papacy in the field of new spirituality. Sa paunsang paagi kan kita gitun-an nato ng new spirituality nga nagkayusa sila through the program of Week of Prayer for Christian Unity. Kano sa man nagsugod ng Week of Prayer for Christian Unity? Later part sa 1990s, in preparation sa year 2000 for the millennial na movement, nga ni nana kanang Week of Prayer for Christian Unity for 2010, 2011, kada tuig na na siya nga activities. O nga na sila theme. So kini nga movement nga new spirituality, no, pinaagi sa Week of Prayer for Christian Unity. Nindot kay na siya, uy. Ayaw mo kasyak igsoon, kay sa atong tan-awon karon, makita nato ang atong kaugalingon, makita nato ang atong komunidad, makita nato mismo sa atong iglesia nga movement ni siya, movement kalihukan nga naglihok o nya ni impluwensya nga ni integrate o ni assimilate sa tanang reliyon. So kanang prayer movement around the planet. Prayer movement. Tuta. Mga new spirituality. Asa man kakakita nga ang tanang reliyon, maginuni tayo gampo. Mo nang prayer movement, dili ni siya ordinaryo nga mukalihukan. Dili na siya uhom o musro nga ni tumaulan siya. It is a prayer movement around the planet, especially when we have common global problems to be supplicated. Kanang word nga supplicated ba? Naana siya sa word nga acts. Adoration, confession, thanksgiving, supplication. So, especially when we have common global problems to be supplicated. Okay? So, kanang prayer movement, this prayer movement, naka-generate na, nakalihok na siya of denominational designs. Nakapatay og siya na ang tanang relihiyon naghimog mga design, crafted or structured to initiate a new experience in religious millennial life. Sa dangerous man, uy, mura na may kanang sumol na makaning among mga programa, sumol na kaning among mga prayer gathering, sumol na ay bago magbago ta. Ngayon nga kaya na, ang sumol when there is no connection of the word, the Bible in your heart. O di mo na yung makasumol. Pero may kayo mo initiate ang kaaway ni Kristo. So kining prayer movement generated denominational designs, crafted or structured to initiate new experience in religious millennial life. An experience, usa ka experience of heart-touching or emotion-moving engagement. Nindot kayo mong prayer, uy, nindot kayo mi, nag-24 hours mi, naghinila kayo mi. Kuya, kayo na siyang engagement. Uy, the movement of liturgical uniformity, niya, kanang term liturgical, religious na kanang siya, pero kanang meaning sa liturgy, forms of worship, no? Structures of worship. So, kanang movement of liturgical uniformity, nag-craft na siya sa papacy so as to manifest John 17. The whole chapter of John 17, diyan mo makuha ang sentido komon nga nagayon, until they may be one. Mo tong atong nakita sa video clip sa una kay Tony Palmer. Until, nangyayin ng Tony Palmer sa tanang Pentecostal Evangelicals, we are now Catholic again. As the mantra of new spirituality. Say mo hunong ta siguro mo hinuktok siguro ni kagabi o ni so. Kanya mulingi ko na tao, wa ba ta ka-appeal ani nga mga movement. Mulingi ko na tao, wala ba na gi-initiate daw sa kada iglesia ninyo diya, sa inyong giatinan. By the way, so ha, movement ni siya.
Niya si Kristo nag-ingon, He shall plant His tabernacle between the seas of the globe. Ang tabernacle means religious program, religious activity. When you see a word tabernacle, it talks about a church. It's a church movement. Nga ni-appeal, ngilngig kayo na siya mga igsoon. Mi-appeal yun, misulod yun. Sekarang liturgical, grabe. Nindot ka na siya na program. Uy, some churches even has to use documentary on the importance of prayer. Mura pag nabaguhan sa kanang prayer, maghimo pa tag documentary, mahitungod sa prayer. So, magmatataoy. Di kita magsalig anang mga from Western concept. Ang prayer, basahan sa naman na siya, some churches even has to use documentary on the importance of prayer as if it is a new gems of truth discovered lately by this generation. Mura mag, sa ito pa, wala mo kaagi o kanang prayer, ang prayer is an intense communication, is a live communication of that relationship between your God and your God. Between you and your God. Without considering that united prayer, kanang united prayer is on, is a natural response of human being when two or more have been engaged in a common situation or challenges. Normal man na sa tao, pangalita sa panahon sa Israel, tanihan nagkaroon silang problema, sila sa Easter. So magtapok sila kay mag-ampo, takay, our community is a state. Nga nung mag-family prayer na, we have to kneel down because our family is a state. Yun, kita ka ng word nga united ba? Pero magbantay ta, asa man nga concept ng united prayer. Kaya by the word itself, di ka kakitang dautan diya. Asa man ko na yung evil anang united prayer. Wala, tayo makitaan na dautan na. Pero karong gabi, maghinay-hinay, tagbata, matahod. No? Magmata. So, nation, mo inom yung tubig, basta magkabukat na ni kanang punto, mo inom yung tubig. No? Nga, kanang prayer, mura bang nabaguhan? Nabaguhan? Nga, mag-express na kami ng prayer. No, God, just basic na sa tanan. Even non-believers. Tanan nga mga faith-based, we anchored on prayer. Because prayer is a communication between human and God. Mukha na siya, John. So, tagata mo example sa mga prayer karon movement. Thousands of program, thousands of activities. Grabe. Mohana ka na. Ang liturgy, kanang liturgy, word nga liturgy, matunan nato na sa sunod, okay? Talks about the Vatican II. So, usan ini ka na ginatawag kan why have common worship? Nga nung generate man yun ang kalibutan, nga kinahanglan makabatong tao common worship. Liturgy. Kano sa man naging concept? Wala man na mo nga usbo nato ang atong worship format nga mag-una ang sermon, divine service, kaysa collection of tithes and offering. Wala man na mo nga kay concept na siya. Naanadaan, gi-initiate na siya sa wa pa ka mataho mga akong mga kaigalaang pastor. Wa pa ta mga tao, na siya kanang ang movement for common worship. Na siya? Kaya doon na may movement for Christian unity. Na may movement for unity of all faith. So normal sana nga mo initiate sad sila of uniformity of liturgy. Di ba? Simple naman kayo na. Kanya makakita nga ni taging aning nga movement sa atong church. Active kayo among church. Active kayo. Kung maghimo ka na, wa nga nimo engagement nga nanganda mo sa pagsugat sa Ginoo, you might be only practicing the same
with the rest of faith-based denominations, institutions around the world. Niya pa isa, kitawag ni sa lain lang, mga lain-lain mga reliyon. 3 breakthrough reason to pray with other believers. Na yung mga tulo daw ka mga dagkong rason nga nung mag-ampo ta kauban sa mga laing mga magtotoo. Nga tinuon na nahitabo. Dugay na kaya na nahitabo. Uy, yung mga picture nila, ebidensya na sila. Lain-lain na mga relihiyon. Mauna nga, kanang united prayer. Basig na baguhan mo, nagsugod na sa panahon ni Elder Ted Wilson na unang presidente siya, gawa pa nga siya mismo naghatag og mensahe against aning movement. Kay prior to that 2009, before 2000 na anang siya nga movement. Kini diha sa ABC Columbia Church, armed robbery, shooting, spurs. So nag-unite sila kay naay daghang pamaril, naay daghang pangawat, naay daghang so magkila mag-ampo ta. Ano giingon ba? United in prayer, mag-ampo ta kay mao ni daghan. Nya karon lately lang sa Amerika, just karon lang ba? Itong karon lang mga panahon na. Karong adlaw, karong simanaha, naa sa Amerika kanang United Prayer for Justice. June 11, sa Ministers Fellowship, nga gihimo sa Amerika. United Prayer for Justice. Nag-active ka. Mura ugtok-buto na ako makapunta, nakaluoy tao niya. Nag-United Prayer sa ato pagka na sila. Kanang mga tao na, wagin siguro, natiguan na sa ilang pagkasabatista, wagin siguro sila, relasyon niya sila. Nga kinahanglan pa niya, magpurma-purma sila sa ilang mga activities. Magpurma-purma sila. United Prayer. Muna, isa. Gini. Dugay namin ako dito, ilang alam, dito sa laing mga iglesia nga gihatod ta sa Ginoo, no? Nga ato na gipakita dugay 2011 pa man na bariralan. Kanina man dito sa inyong mga gipanghatag nako nga mga PowerPoint, jointly prepared, no? By the Pontifical Council for Promoting Christian Unity. Pag Pontifical, Roman Catholic na papasina. Pag-asunod, the Commission on Faith and Order of the World Council of Churches. Kana siya, World Council of Churches Promoting Christian Unity. Duha na sila ka-institusyon nga, dagko kay na sila, Roman Catholic Church and Protestant churches around the world. Nag-joint forces na sila para sa Christian unity. Unya, mag-week of prayer na sila. Unya, ang mga tima mga revival and reformation. Siyempre, lain-lain man silang reliyon. So, revival ta, magkasinabot na takaroon. Pananglitan sa 2011, prayer for week of Christian unity have been prepared by Christians in Jerusalem. Nato dito maginas Jerusalem. No? Kaya dito magsugod ang Christianity. So, naagi na siya. Kanang mga week of prayer, parihaan ni karong 2020, may aging, bulan. Nagmatalantag morning ang ilang mga activities nga, nindot na ka na silang mga programa. O maka-attend ka diha, makabasa ka sa ilang mga program profile, nindot kayo isoroy. Ang kanang atong mga kanta, Come Holy Spirit, I need thee. Magilak. Oh Lord, power niya. Mag-adoration, mag-confession. Ikaw mag-adoration, ikaw mag-confession, atong idugtong-dugtong ng panalangin nato. Magkaluin taon. Movement, I have to tell you, there is an existing movement prior that before nyo na-implement na sa inyong mga simbahan. Nga naka-movement nga so powerful nga naka-generate siya, nga niabot siya sa tanang simbahan sa kalibutan. So, Week of Prayer for Christian Unity, Roman Catholic Diocese of Calgary. Calgary na iso. Tanaw, nagdagan ka na silang mga picture. Ano nyo sa internet. No? Kaya daghan kayo na sila. Karong 2020, ang kanilang title sa ilang Week of Prayer, Unusual Kindness. So, unusual kindness. No? An invitation to all Christians. Come and join us in prayer, reflections,
songs and fellowship, praise, worship, in our more of following events. Kung basahin mo ng ilang mga events niya, kung saan mo lang ilang mga events, tanawan niya, mga prayer sa Methodist Church, pero mga naayang diyang Katoliko, na diyang Lutheran Church, na diyang, magsagol-sagol na sila diya, igsoon. Kay unusual kindness na Prayer for Christian Unity 2020. No? Makita niyo mo na siya igsoon. Acts, gamit sila sa Acts 28 verse 2. Dagan kayo ni siya kanon igsoon. Usa lang ni siya sa hundreds and thousands of activities around the world. Tanawa ko ng picture, di ba? Tanawa ng picture ba nga kanang usara ng ilang kanang picture diha kanang nagsakay og barko nya ni kat-kat anang nagginunita yung kamoto. Kat-kat og barko ba pare ganina ipakita nang usabo. Nagkat-kat na nagsakay na silang barko kay art of oneness man ta. Art of oneness. Nya musaka na diha. No, saka dahil sila magginunita itani. Gunita gyud ta igsoon. Week of prayer for Christian unity. Nya kanang ilang mga movement sa week of prayer daghan kay na sila igsoon. No, ilan ang himuon sa mga camp meetings, no? Christians should practice unusual kindness according to United Methodist. Kanya musulti na sa ng Katoliko sa ilang lain-lain na sila kana pero lain-lain sila schedule pero 1 week gina siya. 1 week na siya igsoon. Kung naka-attend mo na din hinaman na sa Pilipinas, gusto mo attend sa mo eh. Paminaw lang ba? Maminaw lang ta ba? No, pareha ng week of prayer for Christian unity. Ang ginakanta na ito nga church hymnal, ginakanta na sana dito. Dire, sa ni siya, January 23 niya, dini siya sa Phoenix, primary celebration. Nindot na sa kay sila diyan, kanang ilang picture. Nindot. They showed us unusual kindness. Nindot. Nga, muna yun, nas dagat, island gina siya. Ang maong gina siya sa atong river, island, no? Island of river. So makita nato diha nga naay statement sa si Ellen G. White. Nasa statement ba si Ellen G. White? Na atong tan-awon. Mo bitaw na mangutana kita. Naabay prophetic injunctions. O maghimo tag program, ma-division man ka, ma-union ka o ma-conference, ma-mission ka, o maghimo ka program sa GC man ka, siguro alang nga naabay prophetic injunction. No? Ayaw mo ka ba na kay so kay kini natay official letter nga ipadala nato dito. No. Aron sa sila gikan gyud sa Pilipinas, no? Na statement si Ellen G. White nga kay. When the idolatrous standards of the Romans. Sa Great Controversy ni page 25 before na wasak na destroy ang Jerusalem. So kita kaanto sila view, no? Ngani nagmilagrong Ginoo nga mga sundalo nga nagpurma og mga Romano nga mga anghel nga nagtuyok sa Jerusalem sa ilang wall. Aron magano mga lakaw na mo. Pero nag-ingon din when the idolatrous standards of the Romans should be set up in the holy ground. I-set up sa holy ground. Nga dili ako nag-ingon ang si Ellen G. White. Nga ang idolatrous standards should be set up in the holy ground, which extended some furlongs outside the city walls. Then the followers of Christ were to find safety in flight. When the warning sign should be seen, should be seen, those who would escape must make no delay. The signal for flight must be immediately obeyed. Grabe, no? Makahinuktok man dahanig zon. Si Lot bitaw, nindot ba kay itong balay ni Lot o kang negosyo sa Sodom and Gomorrah? Maglisod gid siya gawas bagay daghan pa gud siya mga trabahante nga iya gadulog langit daghan pa kay to siya waling unon kuno daghan mga rason ba nga naa na daan sa Biblia. So mga ato ning himay-himayon kuno ning kagabion, no? Atong tan-awon pagsabing idolatrous standards naguna-una dahil nga sa una basa sa high school ko siya idolatrous sa kanang mga idol na ipapugos sa Sabanista dili kanang idolatrous standards of the Roman. Hinumdumi ang Romans, mauna siya ang crucial nga empire nga naghatag og daghang contribution sa modern life nato. Kisa may kuno yung nagbutang og mga rights nganong naatay mga kanang jurisprudence, kanang canon law asa man nagikan sa ila man nga panahon. Mo na og mag-eskwela kag law naa gyud ang subject nga canon law.
Diha nakabase ang atong justice concept and system. When the idolatros standards of the Romans should be set up on a... Kung man ang idolatros, ang meaning sa idolatros isuon sa dictionary, no? Adulatory, adoring, reverential, glorifying. Ninduta. Unyong tanaw ng adulatory sa dictionary. Ang meaning rabaan ng adulatory, flattering. Muna na ingon si Titus, o ang emperor, o si Celsius nga, ibutang lang ng among, ikit ka mo, under man muna mo, Roman Empire kami may, probinsya na mo, ibutang lang ng among insignia sa inyong templo niya. Ayaw na sa gawas, sa sulod sa inyong templo. Flattering ba? Complementary, parehas gutta. Mutual, coexisting, cohabitat. Highly favorable, commendatory, enthusiastic, glowing, appreciative, praising, worshiping, or idolatrous standards. Kanindot yun sa wisdom sa langit nga, mu-apply man ang iyang sulat ni Ellen G. White. Kasi siyempre si Ellen G. White, para man sa special people in the closing time. So dihan na ito makita, nga numagyod ng prayer. Ang prayer, mao na siya, kinsa may ilado ko nga prayer nga grabe pa ang puon. Nga gikan sa pultahan, paingon dito sulod. Nga magluhod yun na sila. Asa mo kitang mga united prayer, sila'y nag-unaan nga movement, uy. Sila'y nag-unaan nga movement sa atong generation. Pero ang united prayer, gihimuan na siyang program, pero ang natural flow sa biblical account, nga doon ako na naghimog ko na komentary niya, nga kanang diya sa gikan sa Amerika, kanang united prayer, it is a natural response for two or more people engaged in the same challenges. More than united, common sense man na siguro yung sumunod. Common sense ba? Mag-story-story lang tagaroon unta. Magka-exchange kita ka idea. Kaya daghang kayo mo mga idea diya ba? I-share na nato, Exona. I-share na nato. I-share yun na nato. Maghimo tag, sa di pa ta maabtan sa maghimo tag, hiniusa na kanang special mga meeting na to ba? Kanang ACTS, Catholic Prayer Community, ACTS, Association Movement na sa nila. Kanang ACTS, pero kanang ACTS, Catholic Prayer Community na sila. Kanya kanang nilang Catholic Prayer Community, daghang ka na silang mga prayer warrior. Na nakaputi, daghang ka na sila, uy, wak mo kay Bausay, naran na sa inyong mga palibot. Kung makatin mo sila mga prayer gatherings, na sila, mga prayer warriors, prayer community, mga babae, mga lalaki, nasa na sila doon. Pero statement si Ellen G. White, na atong tanawon, basahon nato ang statement ni Ellen G. White. Mao siyang gina. Dikha, kung tindog ko ison. Niya, pakita na ko ninyo si Ellen G. White. Di ba? Pakita na ko si Ellen G. White. Kanya nag-inom si Ellen G. White. Oh! How Satan watches, nagbantay, nagtanaw siya to see his bait, ang iyang mga ditag. Taken so readily. Dahil kayong ikuha. And to see souls walking in the very path he has prepared. Allah! He has prepared. Nya mo ni book at karon igsoon, gipulahan gyud na pula ba pula, no? Tindugan ko ni. Ako ning tindugan ha. Dini. Nya. Nag-ingon din he has prepared. Referring to the subject kasi Satanas. He does not want them to give up praying. Wala. Dili gusto ni Satanas na muundang taog ampo and maintaining a form of religious duties. Allah. For he can thus make them more useful in his service. Kangilingig. Ang serbisyo nga naglihok ni Satanas karon, na kinahanglan siya og ani nga mga movement, prayer movement, exhort. Mao ni siya at ay di sana ko ni ibalhin na.
Oh, how Satan watches to see his bait taken so readily. Yeah, taken so readily. And to see his souls, walking in the very path he has prepared. He does not want them to give up praying and maintain a take the word, form of religious duties. Kuyaw ng religious duties. Plural, duties. Daghan man kitang duties. Daghan kitang duties. Oy, dami nating duties, kapatid. Napakarami. By the way, Tagalog ko minsan, no? Kasi may mga pumapasok ngayon ng mga Tagalog. Gaya ni Pastor Joselier Zamora, ang ating active nga director diya sa Northern Luzon, no? Northern Luzon. Kay Gemini Pondara, Pericles Mabeda, kay Willie Apaw, ang akong kababayan na si Ren Rabi, mga ano ni sila John, no? Na sila si May Decina, Emil Bort sa Australia, Christian of Lipas, Lodi Sema Franca, na siya sa Cebu, pero mauna sila ang mga kaigsuunan na nag-attend sa una. Iya kung nag-text ko niya nga, gipangita daw niya, kay iyang nahinumduman 15 years ago, mga 10 years ago, dito sa Kamungkayo. Mungkayo ba to? Nga nag-revival dito? Nga taga-diwal-wal na sila. Nga nagngita sila kay ang gilikto sa una. Mauna may nanghitabo daw karon. Ay, igsoon, active yun niya siya, sister, active. Mauna nga, kanang giingon ni Sister White, nga si Satanas naglitag. Pero ang iyang litag, di ni mo mabantayan. Kung di ta mag-amping sa pagbasa nga, si Satanas, dili siya gusto nga muundang pag-ampo. Kung di siya gusto nga, dili nato ma-maintain ang atong porma sa religious duties. Kaya di naman siya musulod kung saan niya pag-introduce nga iya kang iporma sa imong religious duties o kung saan kaniya nga mag-ampo-ampo ka, mag-prayer format ka, mag-spiritual formation ka, na iya na diay ka sa iyang mga kamot. Kanhil nga. So na mo nag-iingon nga, Satan's most usable defiling. Ang pinakagamitunon ka niya nga pang-defile. Kunya ka ng Revelation 14, ang 144,000, usa sa nag-iingon diyan, ang 144,000, kanang mga redeemed, di natin, redeemed, kanang musugat niya. Kana sila, they were undefiled with women. Movement ng women. Movement na siya. Women ba? Plural form sa mga churches. So sa mga duha ka mga movement niya, kanang prayer movement approach. Ug ang ikaduha, kanang maintaining form of religiosity. Kanang atong religious duties. Kung sa man atong mga religious duties, kunuhay, magtinabangay ta, aron mo mature ta, mulambo ang atong espiritualidad. Muna, dunay movement sa nangaging dekada na dugay na ni siya, gamay pa kuy. Sa among lungsod, before mo graduate ang private school, ang Our Ladies of Academy, naanay gitawag og spiritual formation nga before mo graduate ang mga estudyante. Spiritual formation activities. So, movement of spiritual formation. So, diha na ito makita igsoon. Nga movement niya, ayaw yun mo pag-ingon nga, kanang, nag-imbento ta nga aron daot na movement ni siya. Movement. Kamong mga pastors, ministers sa unsa nga denominations, take note, the key word is movement. So, makita mo, you will stand at makikita mo yung movement. It's a movement. Kung balik ko ng statement ni Ellen G. White, Satan does not want you to give up praying and maintaining a form of religious duties. For he can thus make you more useful in his service. Nag-ingon ba siya, he unites his sophistry and deceptive snares with their experiences and profession, and thus wonderfully advances his cause. Grabe.
messages to young people, no? Ang sabon man nato igsuon nga mao naman ang iyang movement. Tagahan ta mga example, kanang maintaining form religious, spiritual formation in you. Daghan kay na siya igsoon, daghan kay. Although may mga Baptist conservative nga nag-expose sa danger sa spiritual formation. By the way, ang history sa Adventist, dalawa usa sa mga UN consultant nga si McLaren, no? Si McLaren nag-lecture na siya sa Andrews. Unya gi-invite na siya kay consultant man na siya. Consultant na kanang speaker. Unya gi-introduce ng spiritual. Nahimo ng curriculum sa atong mga colleges and universities. Only to find out 2 years after na diskubrihan sa Andrews University nga naamay daghang kay spiritualism din eh. So ila nang giusab sa ilaha didto nga gyud spiritual growth. No. So kanan na mga movement, ngani akong suod nga amigo nahimong teacher siya ni. Nahimo siyang teacher ng spiritual formation. Grabe no? Kanang word nga formation ba imong pormaon spiritual activities in the guise. So diyan mo makita unsa pa na mga movement iso. Sa United Prayer na anak silang mga Calvary Evangelical Free Church in New York. Unya unsa pa ning Acts, kining Acts. Kanang Acts College pa ko 1985. Gi-practice na sa campus ministry, kanang adoration, confession, thanksgiving, and supplication. Usa nga nag-promote na si McLaren. Unya usa sa mga disciples niya nga Adventist, close friend sa vice president sa DC. Unya panahon sa general session, tung miaging mga nga panahon sa first election ni Ted Wilson, gi-introduce na mo na misulod ang atuang 777 United Prayer. Pero katong tanaw ng history sa movement, wala pa nang atong 2009 at 2009 man ta election sa una. So, dugay na uy. Kay part na siya sa 1965. So, kana ilaha man ni siya, asa man ni siya? Prayer ni siya sa, Acts. Adoration, confession, thanksgiving, and supplication. Kanya na pa ni siya din ni John. Kining acts of prayer, adoration, confession, thanksgiving. Ano ni sila? Gikan ni sila mga gitawag nga prayer model nga gi-practice sa Living Life Loving God Church. Unya naa pa din ni igsoon dili ang prayer mga prayer tips nila gihimo ni siya sa First Baptist Church, Cedar Rock First Baptist Church. So they are also having murag doon na yung mga semblance because in appearance of similarity is an evidence of the success of the movement of Christian unity. Any appearances siya. So ayaw mo kabalaka, mo bitaw na nga ang purity ba? Kanang gitaw virgins, wise virgins. Ayaw mo kay pulo nga si Kristo nagamit og parable of the 10 virgins. Kanang word nga virgins pure na. Sa ato pa, pure sa tong foolish. Pure sa tong foolish man ay purity na nila. Pero ang wise lang kay sila nakakita sila sa movement. O sila wala kay sila magpaanod. Unsa ba sa kini? Unsa man siya nga movement? 12 hours united prayer with worship and intercession. Friday, January 9 to 7 p.m. through 7 a.m. Saturday. Sabado na sila mag-worship. Diha nagihimo sa Stonehill Church in Princeton. Okay? Kunya mo nang tanaw ni soon, multiple rooms are prepared for worship and prayer, silent prayer worship, collective prayer, praise youth, lead praise, and international live stream, global prayer through the night. Dugay na ka nang ipanghimo. Nya kita bago pa kita dili karon. Maghimo ta ka ng Zoom, mag-prayer ta. Ano sa mabantay ta? Basta movement na siya. So movement. Pero unsa may lintunganay nga dapat himo na to? Na unsa man di ay nga kanang truest sense of our relationship to Christ, to His Word. Ang iyang pulong ba? Mag-practice ng kapil-apil ta na wala kay connection, wala kay love sa Word of God. No? Kay nakapurma lang tungod sa activities. That's a very dangerous. United Prayer, naghimo sa Journey Church in Greenville Springs, Los Angeles, United Prayer. Daghan na silang mga United Prayer. Kini, sa mga Katoliko ni. Sa St. Francis of Assisi Parish, monthly Saturday Mass.
Sa Pilipinas, naa na ning mga Saturday Mass nila. Kay ila man ang gihimo in response. Noong 1999, gilunsad ang Religious Reconciliation. World Religious Reconciliation. So kanang World Religious, ang Jewish, Christians, o kanang Islam, mag-join na sila. So mo na, ang pamaagi nga makita ang panaghiusa, one of it is prayer. Prayer man yun na. Ayaw mo kakurat, ayaw mo ka nga. Prayer na yun ang ilang movement. Kaya mo na religious. Kanya sa mga kabataan, monthly mass and breakfast, St. Francis of Assisi. Sa mga bata, naagin na sila nga mga movement. So on. Movement niya. Kini, a student, Catholic school, religious, education and youth. Kana, the same na siya, pero united prayer na sila. So on. United prayer na. Kanang united prayer, may bulong dito. Tanan nung gitudlo mag ni Kristo ang prayer ngadto sa disipulo? Does Christ anticipated that this prayer, nga ang prayer, wa din ito kabalo sila mag-ampo? God knows. So ang principle nga gitudlo ni Kristo, muna atong sundon. Unya, unsa expression sa imong kasing-kasing, nga nakikistorya ka, that's the most important part. Your confession. You confess and forsake. That's the two vital part in our relationship. So, maura gina si igsoon ang healing. Unya kanang Acts, nya napadinig kini look to Him and be radiant. Acts prayer. Kini doon ay giusab sila. Para yan ang gitawag nila adoration, contrition sa mga ubang Christians, including Adventists nga nag-practice, kanang ila confession. Pero sa Roman Catholic, Acts gihapon, pero ang uban nila, gigamit nila ang contrition. Thanksgiving. Supplication. Kuyaw ka na siya gaw. No? Na mga active, no? Active. Diya sa kamos, no? Pero bantayan lang kayo, kailangan kamo mga elder ba mo, no? Kunya ka nang, they showed us unusual kindness. So nang 2020 karon nga Christian unity, nya mga Methodist Church, nya unusual kindness, magtinabangay na gina sila igsoon. So dinhi, pray together, faith radio, mag-ampo. Nindot kita na ako, nindot kayo. Kanang atong mga young people, sa wa pa mag-COVID, magka-lockdown. So nagahimo sa mga syudad o mga dugtong-dugtong nga panalangin, nya maguninoy tayo kunog kamot, nya pagunit og kamot, nya acts, nya 12 sila, 14 sila kabuo. Naguninoy tayo sila ba? Acts. Okay. Ang una nato adoration. Ang sila adoration. Nya sa adoration, mo gamit kag lingwahe. Language word nga. A loving Father, our most gracious. No, our most gracious. Unya, pila naman na sila nga mga words. Unya, ikaw na anak sa ikasiyam. Mag-bother ka na. Alam mo sa may akong igamitin sa adoration. Nga, gigamit naman nila tanan. Uy, mag-repetitive prayer ko. Violation na ni sa ano. So, ang instead nga doon kay communication, na-bother ka na sa form. So, there is mind alteration, mind manipulations. Right? That by the form itself, it manipulates your mind. That's something very dangerous. No? Sunod na sad, confession na sad. Mag-confession na ba sila? Confession ha? Confession. Ginoo, pasaylo ako Ginoo, nga nasuko kay Brian kanina. Kasi si Brian magud ni duol siya kay sa akong sweetheart. Nagsilos ko Ginoo. Si Brian sabi sa dito, nagulit ka, suko mo siya nga, kami gihimong dautan. O niya, prayer atmosphere. Ngilngig kayo nga panahon. Igsoon. Labihang kang ngilngig sa atong panahon. No, power of united prayer. No? O niya, ang mga prayer na ba, di humanong. Niya, dugtong. Niya, ang humar ka itong isara. Naba ko na nga gitudlo ni Kristo, nga prayer. What ay problema og magsumpay mag-pray united prayer ta. Pero mag-united prayer insulti nimo sa saktong pangatahuran oy, our loving Father. Unya, pagtapos nimo ako magatugyan nini akong pag-ampo sa pangalan ni Jesus nga among manluluwas. Ya sumpay na sad ka. Muhimo gyud complementary ending. Ayaw na ihang ang prayer. Kaya ihang ang prayer sa ato ba, you rely on the format. Yung format mo, nagitawag formative spirit formations. So, din na ito makita. So, what if the whole church united in prayer? One simple prayer. Nindot.
one simple prayer. So di na ito makita igsoon ako, nakakaya sila. Ako rin paspasan kaya makita naman na ninyo. What if the whole church united in prayer? Kung tanaw ra go ng ilang kanang ilang program. Kalagay sa right side ba? Kini. Basana ninyo diha. Nindot kaya na sila. Could mass marches across America? Yeah. For national Christ awakening. Preparing the way for national Christ awakening. Philippines for Christ. Asia for Christ. Los Angeles for Christ. Later no na ta episode nganong dili kay na siya. Nganong man na siya nga mga statement, no? A meditation for Ascension Day 2020. The first 7 words from the throne, May 19, 2020. Be liberated. A letter to COVID prisoners everywhere. May 1. Updated na siya. Muna mabalik na dito sa inyo ni Sister White. Oh, how Satan watches to see his bay. Grabe. Taken so readily. Grabe. And to see souls walking in the very path he has prepared. Nakita nyo na, naglataw yun sa dalan niya. Kaya mo may activities hindi pang imo. And he does not want them to give up praying and maintaining a form of religious duties, for he can thus make them a useful service in his service. More useful. He unites his sophistry and deceptive snares with their experiences and professions, and thus advances. And thus wonderfully advances his cause. Wow! Advances his cause. Usay ba yung ubang okay naman maayo man ang among activity. Ay, maayo ka na mo pakita si Satanas nga murag aktibo kayo, maayo ka ninyong mga atmosphere. Kaya ang problema niya, kung kana ang kayuhan na feeling ninyo, iya ba na nga working sa Holy Spirit? Working man sa Holy Spirit. So atong himay-himay na igsoon, kanang cause sa movement. O sa may cause sa movement, o sa may movement nila, o sa may ilang movement, o sa may purpose, ang kausa sa kalihukan. Ang kausa sa kalihukan, mahitungod sa pagkabot sa unity of faith. So kanang pag-abot sa unity of faith, kanang word nga unity, ma-apply, mahimo, ma-realize na siya, pinaagi sa ginatawag na itong integration. I-integrate ang philosophy sa integration. Kunya, i-assimilate dayon ka. Muna paggamit ni Sister White, he unites in sophistry and deceptive snares. Kung saan ang deceptive snare? Kunya, kanang and their experiences and professions. So the whole paragraph is so wonderful. Kay ang atong experiences nga gi-experiencehan sa mga prayer format, labi na maghimo ng Station of the Cross or station kanang sa mga movement sa mga camp meetings. Ma-experience mo nila miya sa akong feeling. Emotion-centered great controversy. Mo ng emotion yun. When emotion subside, wala saan. Ang experience nga it refers to that prayer experience nga gi-experience. Literally, di yun tamo ingon nga wala na sila mga experience siya. Manghinilakay man nga na sila. Have you tried to attend born again worship? Have you attended the prayer fellowship by the Roman Catholics? Their experiences, they're honest, sincere. Ang ilang spiritual formation, ang ilang profession, how they profess. Their kindness, unusual kindness sa ilang religious duties. Profession. Form. Religiosity. Religious duties. Ang religious duties is to heighten our spirituality.
ninduta na igsuon nga movement. Uy, kaingon ta karon nga sophistry. Ang meaning baya sa sophistry sa dictionary? The use of clever but false arguments, especially with the intention of deceiving. Sophistry. Si Ellen G. White ang nagsulat ng sophistry, pero wala sila feeling anak nga in that intention to deceive. Pero kanang cleverness nila diha, kanang sophistry nga ang ilang purpose sa Christian unity for Christ will reign here on planet Earth for 1,000 years. Sa atong gisgutan, sa miaging mga gabi. Mura man nilang purpose, Christian unity, aron ma-achieve ang 1,000 years of Christ reign. Oh, Christ reign. Maghari si Kristo sa yuta og 1,000 years. Kinahanglan kaputunon yun na. Kaya mo na ilang concept and philosophy. Busa mga kaigsunan, ang profession, it means occupation, calling, vocation, line of work. So bilang mga Adventist, bilang Baptist, Iglesia, doon na tayo mga professions, mga vocations. Muna ako ang akong field, music. Ako ang akong field, kanang health. Muna, kay pa na kaaway na, uy, mga field nga unsay mga antod nga musulod na dahil ang daghang paagi sa healing art. Ang wa nakabantay. Muna na problema na to sa una tong taga-GC pagabot sa Pilipinas, hantod karon si Ma'am Lalin, problema kay na niya sa SSD ng practice karon sa healing. Sa healing nga gi-practice sa daghang kaayong mga Adventist o mga pastor sa division nga nag-integrate na ang spiritualism. Ngilngig kay ning atong panahon, oy. Ngani magpasalamat mo diha sa Mindanao nga naa si Pastor De La Piña, naa si Pastor Chris Bacalares, naa si Pastor si Pastor Kabil, na si Pastor Pagunsan, nga very strong na sila when you talk about health issues, nga mga defiling kay nga mga movement. So pag-ingon pa yun ni Sister, and thus wonderfully advances his cause. My messages to young people, page 83, paragraph 2. So the evidence of such statement, realized and fulfilling, is a monument for every eyes to behold the wonders of God's prescription of it. So, sa atong kasi salamat in taong Ginoo, salamat gyud sa kanindot sa imong prescription. Nga imo nang gilitok sa Biblia, imo nang gilitok diay. Nya karon sunod na ba nato? At tagaan ta mo dang advance nga kanang Daniel 8:24, 23. Nindot kay karon. Kay diha gyud na madetalye ang sinsilyo sa tanan nga lihok, sa tanang relihiyon o sa tanang lihok, gikan sa pinakagamay nga barangay ngadto sa pinakadako nga syudad sa kalibutan. Ngilngi kay na siya igsuonoy. This is the movement of our generation. Muna Elder Ted Wilson, during his first year of his presidency, ato na siyang gikot, in his first message to ASEC Convention, nag-ingon dahil siya sa first ASEC Convention sa August 6, 2000. Prophetic kayo ni siya pagka-statement ni Elder Ted Wilson. Ingon pa niya, guard against mystical beliefs and practices. Bantayin ninyo nga dili kamo maano sa mystical beliefs and practices that are finding their way into the church. O niya, ino na si Ted Wilson, yung gidaot ang simbahan. Napay mo yun, oy, kanang wali, imo mang gidaot ang simbahan. Niya si Ted Wilson ang unang nagdaot kaya karon. Kaya ano mag-ingon man siya nga ang mystical belief o ang practices nisulod na sa atong simbahan, finding their way into the church. Sa unsang paagi ni sulod? Through formats like spiritual formation. Oh, I'd like to recognize kaya nga itong mga higala karon, Matthew's Spirit, ang from America, Africa. Rodney Salvar Velasco. Jasmine Ditorio, kay Oji. Thank you, Oji, for getting online. We really love you, Oji, because you've been a part of our family for the long years. So din na ito makita si Elder Ted Wilson nag-ingon. The basis is a spiritual formation into the church through formats like spiritual formation and the emerging church.
Kanang emerging church igsoon, wala na sila building. Pero ang ilang teachings misulod sa tanang reliyon. Wala na sila building. Pero ang ilang teachings misulod sa tanang reliyon. Sa mga mga teachings. Kuya kanang ilang emerging mga celebration, mga compromises of so that we can make our church filled with people and enjoy the emotions. And the basis of much of this is an emphasis on the experiential and emotional. Experiential and emotional. Time experience ba? Nag-experience ko, nag-involve ko medical mission. Nag-involve ko og mga feeding mission, medical mission niya ang ipanggamit. Madili na ba mga nanggamit o mga concoctions nga wala dinhi, wala dito? Grabe. Kanya, basta nga Amerika, mag-uniforme pa. Uniforme, magdala-dala pa, kunuhay o mga status ko. Kanya, mga elementary na to sila, mga high school. No? Kanya, rather than the strong foundation on the Word of God. Kanya, padayon na iyo si Elder Terwelsa. Stay away from mystical forms of prayer, such as contemplative prayer, prayer labyrinth, repetitive prayer using one word. Asa ka nag-refer? Ginipan ko na siya. Acts. ACTS. At mo sa internet, tanawan ninyo ng mga Adventist ang nag-expose sa danger ng non-biblical, dili sa Biblia, ng mga uban ng mga prayer format karon. Contemplative prayer, centering prayer, repeat using one word or certain praise or centering prayer that seems to become popular but lead to the awkward, since in many cases all thoughts are eliminated. Muna siya, iimtim ha, pag-abot ninyo aning nga room nga adihang bato, imong i-imagine nga kanang bato mo ng bato nga gibunalan ni Moses. Kingilgig kayo ng activity. Para maka-exert, makahimog activity niya, ma-feel ang... We want people to go into the Word of God, Bible, and let the Holy Spirit moves the heart. Ma-feel nila there's beauty in the Word. These are eliminated, allowing the evil one to invade rather than simple and humble of sharing your concern with the Lord. Mautan ako, di man ko kadumog sa inyong tubag, pero nakakita na ba mo mga activities karon nga nahitabo? Ano sa mga hindi action nila nila? Nga nag-practice ang uban. Nag-adapt. Movement man na siya. No, movement. Basulong din nato ng movement. No? Movement ni siya igsoon. No? Mao nga atong basahon daw. Kay live ra bata karon, no? Live akong basahon daw Ga-adapt na ang halos Adventista ani. Nasulod na ang Adventista in tao sa litag sa iya. Ug imong ingnon ngano nga magsigi og United Prayer. Mga suko dayon kay mga supakiro na kuno kay di ay bag-o ngilngig ni. Wala. Tuod no. Na ni ano sila si Gemini Pundara. Wala nila makalimtan ang lektura sa in 2011 panik naabot mi diha sa Mungkayo Church. Puhon og di mo matugot pa na ami concert diha sa Compostela karong Oktubre. Makita niya ta daing na ng mga kaigsoon. So din higso balik ta. Mapadayon ta kay motapos na ta karon. Napay kinsa pa man uban niya. Na? Unsa pa tong mabasa? Yes. Imo na ni na-discuss 10 years ago diri sa Kasisa. O karon si President Trump o President na naghangyo sa pag-iusap pag-ampo laban sa COVID. Tabihan mo na, united prayer ba? Common raman na siya. Pero ang problema, ang uban nato diha, naghimo na yung mga dokumentary nga ng united prayer. Kinahanglan ta, united prayer. Sa igsoon, nagsugod man ta sa bukid, sa Olivo, niya ta sa river, o niya, nagtuon man ta, no? Mao na diha nga, kanang He shall plant his tabernacle. Dili ako'y nag-ingon. Ang Biblia nag-ingon na ang iyang tabernacle musulod yun na diha sa simbahan. Sa bisang kinsang simbahan, including sa atong simbahan. Radical kaya nga mission na to. Kaya we have to tell, ayaw na mo pagka-ukoy-ukoy diha nga, di mo musulti. Uy, kay panilngan ta sa kalag. O di na to sultihan. No? Kay dili makita ang ka-active kunuhay sa paglihok-lihok sa activities.
Unyang activities di ay, lihok-lihok na din siya, movement na di ay, nagipasiugdahan. Aron di na tamakan himo sa atong gibuhaton. Mao na igsuon nga kanang last two visions ni Daniel. Mao na ang last two messages of Christ for us. For us, the last generations. Dili nato nakita na ani karon. No, nagsugod pa lang ta. Nagtimplada pa ta. The last act, the last move, the last dance of Christ's enemy. Nga ang iyang katapusang kanta, katapusang lihok, katapusang sayaw, ang makasayaw yun ang tanan. Muna nakangilngig niya igsoon. Muna pag-ingon yun ni Kristo, I will let you know na nadugog yun ni Daniel si Kristo. Nadungog niya si Kristo, no? Na Jesus na nabutan niya, pero Kristo na, no? I will let you know kung saan man ang atong gustong mahibaluan. Isulti ni Kristo ang mga philosophy and principles. Amo ni pinakasimple karon. Kay human nato ni matun-an karon. Himay-himay nato ng principle on philosophies. Diha mo decision karon ni John. Mo decision kita karon. No? Kay kanang principles mo na I will let you know. Makakita ba ka sa akong mahibaluan? Dili ka kakita uy. Mo nagigamit ni Kristo kanang no. Kay kanang no, it refers to principles and philosophies. Pero pag ingon siya, I will show you, sa ato pa, makita nimo ang lihok sa principles of philosophies. Pero nagiuna ni Kristo ang Olay River, aron atong makita ang prinsipyo nga magadagan sa kalibutan. Prinsipyo nga mo-based ang principle sa interpretation. Mo-based ang principle sa understanding sa prophecy. Principle ba? Dili ng conspiracy. Principle. Unsa may principle sa ulay? Ang ulay nag-represent sa leaders. Ang ulay nag-represent sa mighties. Ang hidikil nag-represent sa rapids. Mo na yung original. So, unsa may prinsipyo sa kalibutan. So, diha di mo makita igsoon. Nga kanang principles and philosophies. O atong basahon dayon ning Daniel 8:23. Aning dala, umanaman taan ng 8:23 at tuta sa 24 na gayon. Muman lang ta siguro after 5 minutes. At wala ni pala yun. And in the latter time, verse 24. And his power shall be mighty. The little horn, and little na siya, but his power shall be mighty. But not by his own power. Why? He has no military power. But not by his own. Because we talk about power, mighty siya, it covers everything, political and religious. And he shall destroy wonderfully. And shall prosper and practice and shall destroy the mighty and the holy people. Grabe. Pag-abot sa verse 25, and through his policy also he shall cause craft to prosper in his hand, and by peace shall destroy many. He shall also stand up against the prince of princes, but he shall be broken without hand, because that will be the end. Igsoon ni ini. Ngayon sa wako na masabti ni Daniel. Kaya na masabtan nga, atong giinsulto ang Ginoo nga naghatag vision. Wa masabti sa mga tao nga iyang giistoryahan. Mo na siya ipasabot na. So mangutana ta karon, and his power shall be mighty, but not by his own power, and he shall destroy wonderfully. Nano nagamit man siya word nga destroy unya wonderful. Na supposedly pag magamit kag negative, destroy terribly, destroy brutally. Nganong destroy wonderfully? Unya kanang wonderful na mga word, pala na siya sa Hebrew. Kanang pala or pali gigamit lang na nga lengguwahe in reference to Christ. Yun, no? Unya, he shall prosper and practice. Mo prosper na siya. Ay, walang, pag-ingon ni Kristo, I will let you know. To know what? What about his power? His power shall be mighty and not by his own. What about his planned actions? Guide ba ang pagkasulti ni Kristo? Ang pagkasulat ni Daniel, gitagaan tag-guide. Aron dili ta magdebate. Ngayon mo din ang debatihon. What about his planned actions? He shall destroy wonderfully. Unya sunod pa, what shall be his mode or approach of destruction? Unsa may iyang modo, iyang approach sa destruction? Verse 25, through his policy. Unsa man ang policy? Principles? Teachings? Doctrines? Unsa may sunod nga pangutana? What shall be his means of deception? Craftiness. Musugot ang sa dili igsoon, si Kristo nag-ingon, and he shall cause his craft
to prosper in his. Mo asenso gyud na siya, mo success gyud na siya. Mo na success ba? Cause to prosper. Mo epekto gyud ang ilang trabaho. Mo epekto. He shall cause to prosper in his hand. Yun ang sunod na pangutana nato. By what cause or movement he will detour, defile, and fornicate? Unsa man ang movement nga o cause, kausa, nga mo detour, mo defile, o mo fornicate sa mga anak sa Diyos. Ang Biblia nag-ingon, by peace, by prosperity, shall destroy men. And through his policy also, he shall cause craft to prosper in his hand. Prosper in his hand. And he shall magnify himself in his heart. And by peace, peace. In other words, prosperity, Atal shall destroy men. Question. Pregunta, mi hermanos, hermanas. Tanong, mga kapatid at kaibigan. How can peace destroy life? How can peace would lead people to eternal death? My beloved friends, in strong concordance, the meaning of the word use of peace is shalva. Ang meaning anang shalva nga gigamit sa King James, peace. Pero sa gigamit sa 1889 Darby Bible Translation, nagamit siya og prosperity. Kay ang tinuod nga meaning sa word nga shalva, no? Shalva. Security, genuine or false, abundance, peace, or prosperity, so on. O yan Panginoon, and through his policy. Kung saan ang policy? Muato na ka sa original Hebrew word, ana. Ang original word, ana, so on, is sikel. Ang sikel, ang meaning sa sikel sa strong concordance, intelligence. By implication, success, discretion, knowledge, policy, prudence, common sense, understanding, wisdom, or wise. I put the common because it's all in sense. In other words, asa makakita ko diyan? Kanang itom, saan ka makakita ng masamang mga salita dyan para i-destroy? Yun ang Biblia nga, pinaagi sa iyang mga dautan, maitom nga mga pamaagi. Waman, ang ingong nga nila. And through his intelligence, prudence, common sense, understanding, he understand our need. So he provided our needs. He understands wise. And through his policy, pag-abot na igsoon, kanang policy sa Wikipedia, ang meaning anang policy sa Wikipedia and so on, is typically described as a principle or rule to guide decisions and achieve rational outcomes. Nag-ingon ng Biblia, ang pamaagi, ang sa may iyang pamaagi nga i-destroy by policy and through his policy. Ninduta. Kung sa meaning sa policy, principle. Pag muadto ka sa imong laptop, Microsoft Encarta, ang meaning sa policy, course of action, program of actions, adopted by a person or group or government or set of principles. Ninduta, no? Kanang prudence, mausa na dito sa Hebrew. O niya, mao na siya ang meaning. So, ang word nga policy sa encyclopedia, no? Principle. Sa Microsoft Encarta, principle. So, pangutana ta karon, what shall be his mode or approach of destruction? Nag-ingon si Kristo, kay Daniel, para ka nato, sa karon nga atong generasyon, through his policy. Sige sa mga the little horn, through his policy. Yan, mo apply gyapon na diyan kanang literal mo na pigan. Dili na, oy, restored na siya. Through his policy. Ano sa policy? Set of principles. So, kunya adto na ita sa spirit of prophecy kay mao na gigunitan nato kunuhay kanang writings ni Ellen G. White. Ato kuno ta kang Ellen G. White. Ako sa mga mga Adventist, believe ko ang Ellen G. White. Kasi second high school po nagbasa, believe kay ko nang iyang libro. Kanya pag kanang libro niya nag-ingon siya siyang libro. No? Spirit of prophecy.
page 444, paragraph 3. Quoting nga na sa kawali ni Bleacher, was not this the way things went with Rome? Mutana siya. Are we not living here life over again? Wa ba kita magkinabuhi sa iyang kinabuhi nga usab karon? And what do we see just ahead? Unsa may atong nakita sa unahan? Kita see another general council, a world's convention, evangelical alliance, and universal creed. Upat ni kabuok igsuon ha, upat ni kabuok nga prescription nga giingon sa Great Controversy, page 444, paragraph 3. General Council, what do we see? O siya itong nakita sa unahan. Gisulat ni 1888. Kano sa man na-fulfill? General Council, World's Convention, Evangelical Alliance, and Universal Creed. Now, sa dili pa nato, i-plaster ni ang Biblia nga nag-ingon set of principles. Tanaw daw nato unsa man ang meaning anang creed. Kay tibuok universo man nga creed. Unsa man ang creed? Ang creed nga ilang i-impose. Mao na ang meaning. Sa Microsoft Encarta ang meaning sa creed. Statement of belief. A formal summary of the principles of the Christian faith. Number 3 nila nga definition. Set of principles. Igsoon, muhistot nga nitag prinsipyo mo na usahay, importante ba yun, basic ba yun ang principle? Because bisag unsa nimo kapag paningkamot, kung dili nimo gunitan ang principle, the chances of losing is so high, my friend. So nagamit ang spirit of prophecy o creed. Ang Biblia gigamit kini word policy. Daniel 8:25. And truth is policy. Kanya, spirit of prophecy, creed, page 444. Policy o creed. Usara ang meaning. Set of principles. So niining kagabhion, ang fulfillment of the final segment sa final scenes nga maoy naglambigit, nga maoy urukan sa tanang kalihukan sa kalibutan. Mo nang muingon ko ninyo karon, what we are today, politically, economically, religiously, culturally, educationally, we are just a byproduct of this Daniel 8:25 and Great Controversy, page 444, paragraph 2. My beloved friends, brothers and sisters, it is not by accident. So ang pangutana nining kagabiyon sa atong pagtapos, pangutana nga nagaingon, pangutana, when shall be the fulfillment of this Bible statement of Jesus? What are the evidences that it now going on, that it is now going on, or and about to be closed? Unsa may atong ebidensya nga makit-an nato nga nagsugod naman tagkakita sa mga movement karon nga atong nahibaw-an, gisulat na sa Biblia nga mutindog siya sa Jerusalem, mutanong sa tabernakulo diha gyud nga recognize kit siya nga movement na siya. Unya pagkaron ang ending, and by peace shall destroy, and through his policy. Asa man sa unsang hitabua, makit-an nato ang fulfillment ayo nga ang ebidensya kita gyud di ay ang generation. Our generation nga buhi nga makakita kaysa atong pagkakita sa mga lihok sa Great Controversy, kita'y giandaman sa Ginoo nga musugat kaniya kayang iyang pagsilyo kanato nagakatuma na karon samtang kita nagatanaw nagatuon sa pulong ni Kristo niini nga kagabi. Busa mga kaigsunan, panahon nato ni i-share nato kung mahimo samtang pa kita nagalive awhan ka in taon sila isunoy nga mutanaw katong mga negatibo sa una patanawa unya pahimuha sila kritik o asa man ang sayo, asa man nga dili mo barug ang kamatuoran.
Kay bisan kinsa nga relihiyon, madoktor ka man sa theology, masters ka man sa divinity, Christ and Christ alone in His Word. Siya lang yun ang lamparahan sa atong mga tiil. Ug maoy kahayag sa atong alagyanan. Christ said, I am the way, the truth, and the life. Shall we bow our heads for prayer? Great God, loving Father in heaven, we thank you so much for this wonderful time. Salamat Ginoo sa mga katawan, sa mga kalag, nga sa nangaging mga gabi, imo nang gihulma ang among mga kinabuhi, nga muplastar, nga makasugat kanimo, nga buhi sa imong pagpakita sa panganod sa kalangitan. Sustain them, Heavenly Father. Tagay sila tanggong pananaw. Give him the comfort. Tagay sila comfort ito Diyos. Nga taliwala nini ang kalibutan, taliwala sa among pagkatawhanon, ikaw ang Diyos nga among gialagaran, nga mutabang ka namo, nga mahimo kaming desisyon, muhimog desisyon sa pagbarog. Ikaw lamang, O Diyos. It's only you, Christ alone, and your righteousness. Not to any structures, not to any institutions, but to Christ and Christ alone. Thank you for sustaining us with your grace. In Jesus' mighty name we pray. Amen. So, ugma sa gabi zon, detalihon nato na siya. No? Kay tanan man gini siya, tanan. No? Tanan nga aspito sa movement sa kalibutan. Okay? So, akong timbayaon, ang uban, no? Ang akong mga classmates, tanaw ni sila, si Carlos Andrade. Si King Rap, ang Radical Mission, lalong nisamot ni siya King Rap sa London. No? Doon, nisamot yun in town ka-radical ni siya karon. Kaya we will be facing confronting realities and how we are going kung saan nato nga maplasta nato ang atong pagpangalagad karon nga dili gyud ta mabulingan sa kaaway, no? Dili gyud ta mabulingan. Kay Sister Maris, sa atong pag-umangkon kang Edeline Mantelia, hopefully maka-communicate ta dai aron makita pa ta dinhi before mo balik sa Davao. Kay Pastor Harold Elias, no? You've been a part, no? Ikaw gipili ka sa Ginoo sa nangaging panahon nga mismo sa imong distrito imong nakita ang epekto sa mga mensahe ngadto sa mga katawan. Nga nidaghan kanila nag-communicate, no? Nga nagapahinumdom niining panahon. Kang Jobert Soronda, Sir Soronda, it's time for us really to see through and through sa movement, lalo na sa movement karon sa kaaway nga gigunitan yun ang health ministry sa kaaway. Grabe yun. Doon na tayo discussion na sa sunod igsoon. Nga noon sa manang mga health ministries nga grabe yun. Grabe yun ang pagkalulong, pagkagunit sa kaaway. Nga kadaghanan ang nila igsoon, mga active nga mga Adventist, nga naapag yung mga resources igsoon. Grabe kayo ang paggunit yun sa kaaway. Kabaluan ni sila si Pastor de la Piña, si Chris Bacalares. So, ang Diyos, magapanalangin ka na to, Arnel Ampad, kung sa ba namong mga kahigalaan na dili namong ma-mention diya sa Canada, diya sa Amerika, sa Europe, na nag-monitor. Diya following diya sa Iloilo, no? Kay Sister Haley, no? Sa inyo diya tanan, no? Diya kay Judge, diya sa kay Dr. Acero, diya sa Iloilo, diya sa Bacolod, no? Hopefully diya kay Ma'am Au na maka-online, makita niya Pastor Mabida. Please share this to Ma'am Au and the rest. Oh, we have a burden to share the message. Kay growing in grace yun. Dili lang nahuman niya itong panahon na growing in grace yun. Okay? So, magkita taugma ang Diyos, magkapanalangin ka natin.